DXDC Radyoman Report. Intensify sa Davao City Police Office Women and Children Protection Desk ang programang Kasimbayanan kung kapulisan, simbahan at pamayanan dinhi sa Dakbayan sa Davao. Sa interview sa Araman Davao kang Police Major Jillian Rose Birondo, DCPO WCPD Chief, sukad niadtong Enero hangtod Hulyo ning tuiga, adunay 49 ka kaso sa pagpangabuso ilawom sa Republic Act 9262 nga natala sa ilahang buhatan. Sa datos sa WCPD, mas ubos kini kung itandi sa susamang period sa nakalabang tuig 2022 nga 60 ka mga kaso. Nanguna ang physical violence nga adunay 41 ka mga insidente ug 11 ka reported psychological violence. Mato ni Birondo, sagad sa hinungdan sa abusong pisikal tungod kini sa selos sulod sa relasyon. Selos gid siya nga murag wala na kay walay salig sa iyahang ka-partner. So di ba? Dapat kung na kay makig-partner ka, makig-involve ka sa relasyon, dapat na ang trust, respect o kaning sa gugma. Sa gila siya ang gugma gid. Pinakadako kay wala gito kung na kay gugma dapat di gini kasakitan. Busa, gipakusgan usab nila ang spiritual approach pinaagi sa mga religious sectors nga mugiya sa komunidad. Sumala sa WCPD, 24 ang case cleared kun regular filing sa kaso, samtang 30 ang solved kun na-inquest na ngadto sa korte. Gibutyag niini, duha ang namatay sa Tugbok District ug ning mag-uhay lang, usa ang brutal nga gipatay sa iyang live-in partner sa Barangay Tigato, Buhangin District, Davao City. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.